Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Na siya, Ha? Si Butong? Ano niya na siya? kuan, ani na siya mo puyo. Sa? Uy, nga ko taon? Gipapahawa naman ko siya siyang gabangan, diretso na. Ako gipapahawas, giabangan, nagpasabot lang nang awa ka abang. O niya anhin na noon siya dire? Kuan siya na, di. Di ko musugot, oy. Ha? Buot sa kag-imo da. Hoy, Alan, mag-agad ka nako kasabot ka, ha? Alan? Kuan, day. Paminaw na, good. Sa? Nakapasalik rin ba ko tao niya, day? Loe, masagod ang yan kayong tanggot. Bade, luoy sa mong mata. Babya ka, nga suod ka na ako ng higala. Murag ko, dumig madagsuo na. Pila makita niya, piskan ko. Nga, bunas ko ako, piskan sa nako siya. Kauban ko may na among pagpang-reflex. Sabad, ha, eh. Asa man siya? Na di aray na dito na ko gipapaway sa atong gihimo nga gamay kuan si ba na kung gihimo. Diha lang nako siya gibutang. Buot sa kag-imo, alana ka. Ay, buntag, dahil na. Ay, bisko. Pag hinay, gadanghag ka malang diha. Sorry, day. Samot ka dili maayo akong kabuntagon. Kakita ko nimo. Ano ni amang ka? Ako, aday, ka na. Hingin lang bitaw ko sa akong giyabangan bitaw, day. Kay wa kang kaabang. Ako, aday, kanang, sa kabuwan, o kabang. Pag ikaduhang buwan, papawaon din ko. Oh, mo gini sakto oy. Magabang gani, tol-tol jud kag bayad sa imong abangan. Napiki lang ko ato, day, na. Sabad ay mao na diha. Ako, nisulti kong bayalan. Namday pa kanting gamay tao niya. Kanang simbay ba? Anak lang ko nung kong abang. Ka-afford ka. Pili abang, paabang ni mo anak, day. 10,000. Oh, Tukan man ka, di kaya? Katuon kong buhok. Tukan po ta na. Di ko ka 4,000 ang rich bill. Sumura mo. Abang apartment tawat na na. Sige kay pagbuot, pila may imong ika-afford? 2,000 lang. Ha? Surti agad nimo. 2,000? Muram nagdapa ngayo imo tong? Di kinangangyo lang ko. Dito na ba? Sabad di ay. 2,000 good. Diretso na. Saman. Okay ra tingali na dayo, 2,000 ba? Pila ra man tao among kita ba sa pang-reflex ato sang sabton taon sa may butong. Manulis pa mo, may pa. Unsa? Paita sa dana. Ay, isang taon na natsyo na. Ay, isang taon ka. Balag inaani niya mo. Pinubay, basta limpyo lang. Okay, rin yung kina. Mau ba? Okay ni mo? Di gid okay na ko butong. Gusto mo haruhay nga kinabuhi panulis mo. Kuyog ka. Bangko. Kuyog Biglang pera. Sabi na, ay, apil mo ko ni mo. Ay, isang taon na na. Ay, May pagbangko, manulis ka. Biglang pera pa na. Biglang Bay pirang butong, bay taon. butong, bay butong. Ay lang kay padabay ti euro na tsuna. Okay naman ba? Basta kuyog lang siya. Ay, kay kuyog ni mo. Oh, Hala ka diha. Oy, hoy, hoy, tarong ako. Ano ka puyo tong? Wala kay. Ang asa di, ano ko puyo taon day? Tanaw ra pa nako nimo nung may pagka marites ka. Ang istorya hamar. Lupig pa nimo babae ra bagbaba. Libakiro ra ba kay Ang kandako? tunay libakon. Ang ay yun ang libakon. Libakon yun na. Hoy. Nya mo abang ka 2,000. Ulagi, abang ay ko. Okay, sige. Advance. Balik duha ka buwan. Unsa? Kali bahay mo sa butaw sa Chaltian sa kang inday tsuna bay ha. Nya sa man napakay kwarta diha. Hindi ako may gamay ba? Porte na kung luk-luk anis kung taka taon. Yawat sa taon ba? Safety keeping man taon ni taon. Hataglin na ako niya ba? Kanang way hasol ba? Kanang way dagang istorya. 4,000 to imong yata no, 4,000. 4,000 di ba? 4,000. Lihatag ko ni Chuna. Ya, usbo na ko mga ako lang gamay sa sorry Way, nimo sa. problema ba yun? Sakto sa niya. Advance duha ko buon. Ha, paita eh.
Oo, sa day, orasa di yung nabot gabi eh. Oh, kagabi bay. Oh. Naabot to dia. Hapit ato mag-alauna sa iyong kadlawon. Oh, oh, mau ba? Kuan mo gud bay. Sabot ra gyud ko tungod kay daugan man. Daugan. Isulti siya gabi. Bawo ka kapalit ko siya mahalon kay nga cellphone bay. Tagaan pag balato 5,000. Tinukul ka? Lagi. Pag ako 5,000 bay. Buang nga lagi. Swerte ko niya taon ba, no? Oo. Bida. Malong cellphone? Kapalit siya, anak? O dili kay cellphone lang butong. Ah, Sa sunod nga mo daog ko, motorsiklo na sa dang akong paliton. motorsiklo? Ano? Yes, butong. Swertehon ko sa sugal, ilabi na sa madyong, no? Kita ka sa bagong cellphone? Oh, wow. Very, very nice. Very, very nice, good. Sunod, motorsiklo na sad. Muna akong ambisyonan. Kay og di swertehon sa madyong, maghabal-habal ko. Maghabal ka? Maghabal-habal? Oh, habal-habal? Ano? Oh, ngano din, sa problema naman sa balhabal? Ano kita ako maghabal-habal ka taon? Ay kayod og maayo, oy. Unsaon, nakaba naman tag aspo. Aspo, anak sa pobre. Anak sa pobreng o? Oh, anak sa pobreng oh. Probida. Ay, analagpalag. Ayaw igham-igham diha alan. Real talk ning ako, way lipod-lipod. Botong timan akong gisulti ha, makadaog gani ko motorsiklo ang akong paliton. Dagko din yung dula, day? Ay basta swertihoen, kwarta gyud. Ginagmay ra ang duwa ay 257, 200 dili supo. Oh, 500 supo. oh. Og 700 bonot. Nga, Ay. todo ambisyon. Di ko ako nang duha, gutaw ninyo. Mulang mo na swertig makadaog. Mo Diyos wila na, kadiyot ra kayo, di malasod ka eh. Mao na nga diskarte gyud. Bida, dako di ka puna dito na. Ay, diskarte lang. Ha? Punag diskarte? Yes. Yes, butong diskarte. So na. Mm. Nakaon sa karon day. Ang magmagtukong ko dris bay. Kuan ba kini? Di pa kaana. Pilay gihatag na ko nimo gabi eh. 'Di ba? 5,000? Oh. Tagaan-ta ko ni mo 5,000. Oh, kanindot ana. Imagine ha, 5,000. Kung kada adlaw ko muhatag nimog 5,000, sod sa 30 days, pila? Kwenta ha? 150,000 pesos. Tuod no. Imagine na. Lupig pa nimong managers bangko ana. So na. Sugal mo na good. Di ta ka siguro nga kada adlaw mudaog ka. Diskarte ka na alan, uy. Diskarte. Kung bugo kang muduwa, aw pildi gyud ka. Pero kung kamao ka, may kang mamasadas, aw pildi gyud ang kontra nimo. So na. Unsa man? Ang imong ambisyon Basta ha, basta. Sunod ambisyon nako timan ina ibutang na si mong motorsiklo. Sa itong gisulti ni mo? Motorsiklo? Yes, day. Muna akong pangandoy. Parehas imo ba? Na kay motorsiklo. Mo ba? Para na ko, dili na problema. Unsa? Nganon dili problema, ha? Apple? Oh, Apple. Unsa ba'y problema, ha? Ay, happy to ko madakpi mong. May gani ka na dag isplikar. Dakpan sa unsa? Ay, nadakpan unta ako kay si Chuna nga akong gipaangka so may helmet. Tatamingan lagi mi. May gani ka na akong isplikar. Uy, mo ba? Maayo hinaon. Pero kung doon na pala motorsiklos, Chuna, dili na ko magsigig agi pa na niya. Kay makaanim siya diretso. Pero wala lagi siya motorsiklo. Mao ba? Gipulan na kag-agi nako, Apple. Di na ka magpaangkas nako. Dahil sorry kaya ha. Hassle bita kayo, uy. Aron way hassle. Hatagad ti kag motorsiklo, Chuna. Unsa? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!